Maayong buntag sa atong mga kahigalaan nga nagasunod sa atong Facebook Live dinhi sa ah, atong newsfeed og usab mga kaigsunan. Ako naga panimbaya kaninyo og nang hinaot nga nining orasa makabaton kamo og nakabaton kamo og kalinaw og mga panalangin nga gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Ag ah, ang atong pagahisgutan nining kabuntagona mga kaigsunan, atong ipadayon ang hisgutanan mahitungod sa kaluwasan sa tao. Og nining orasa atong hisgutan ang doktrina mahitungod sa pagbili sa Dios sa tao sa wala pa ang pagmugna niya sa kalibutan. Og kining doktrina mga kaigsunan, atong pamatud-an nga dili kini doktrina nga ginama-gama sa mga tao, dili kini doktrina nga gigama nako o sa usa ka theological system, kundi doktrina gayud kani nga ana ang makaplagan sa balaan nga kasulatan o gitudlo kini sa ni Hesukristo sa mga propeta o sa mga apostoles mga kaigsunan. Daghay mga butang o mga hadlang babag nganong ang usa ka tao o bisan sa usa ka pastor dili gusto nga mo tuo sa doktrina sa pagpili sa Dios sa mga tao sa wala pang ang kalibutan. Daghan ang factors nganong ila kining i-reject bisan tuod nga kini biblical mga kaigsuonan. Og bisan ako usa ako sa kaniadto sa mga tao nga adunay uncomfortable ako sa dihang maghisgot ang ako o ang ako mga kauban mahitungod sa doktrina sa election, gumikan kay daghan ang maapektuhan niini sa tawhanon nga kahimtang. Pananglitan ang usa ka pastor sa dihang motudlo niini daghay practical nga mga butang nga maapektuhan. Usa na niini kining worry o dunay mga worry sa atong hunahuna nga kung motudlo kita niini sa atong mga churches mga kaigsunan, dili na ang mga churches nato o mga members sa church nga kauban nato mga pastors mawad-an na sila og zeal o kanang kainiton bitaw sa pagpangabig sa kalag. Mawad-an na sila og zeal sa kining pagwali sa ebanghelyo. Labi na sa akong mga kahigalaan nga mga Baptist, sa daghan nga mga Baptist, mga Bible Baptist, nga circles. Usa ni sa mga gikagubtan karon nila, kay ang rason nga kung mag-handle ka niini nga doktrina, imong huptan kini nga doktrina, usa daw sa mga epekto niini is mawad-an ka og zeal sa pagpangabig og kalag. So usa ka banda mga kaigsuonan, adunay dili tanan nga nga seal kanang kainiton sa pagpangabig og kalag, dili tanan biblikal. Kay daghan ang akong nahibalan mga kaigsuonan nga mga tao or sa akong mga amigo kaniadto nga nagapangabig sila kalag pero ang ilang motibo mga kaigsuonan dili biblikal ug dili sentro sa Ginoo. Ang motibo kasagaran sa mga sa uban o sa kasagaran karon mga pastor, ang motibo ngano nga mangabig sila og kalag dili tungod sa Dios non nga ilang pag-interest nga adunay makakaplag sa kamatuoran ug adunay mga tao nga makakaplag kang Ginoong Hesukristo. Ang rason nga sila ilang kabigon tungod sa monetary consideration, dili na ta kinahanglan pa nga
nga ingnon sa uban nga mali ka Pastor Rocky, sa imong gisulti, dili mao na ang motibo namo. Mga kaigsuonan, daghay mga pastor sa pagkakaron nga ang motibo nila nganong nga sila mga big-og kalag aron nga mudaghan ang ilang mga membro, mga kaigsuonan. O sa dihang mudaghan ang ilang mga membro, daghay muhatag sa ila sa tithes and offerings. Klaro kaayo kana nga mauna ang gikahadlukan sa mga pastors nganong dili sila gusto nga mutuo sa doctrine of election, mga kaigsuonan, sa doktrina sa pagpamili. Usa kana sa mga babag sa ilang pagdawat ni ini. So bisan pa kung aduna kay zeal sa pagpangabig og kalag, unya ang imong motibo mauman ang dili biblikanhon nga motibo, materialistic ra ka gihapon, no? Ang imong gitan-aw dili ang kalag, kung dili unsa ang kwarta nga ikahatag sa imo once nga mamembro na nimo ang maong tao. Kana nga motibo yutan-on, unodnon og dili gyud na biblikal. So kung kana man lang nga motibo, mga kaigsuonan, o kung aduna may pastor nga naminaw karon, wad ana nga motibo, kay di gyud na mag-glorify sa Dios nga motibo. Kung aduna tay zeal, no, di man dautan nga aduna tay zeal nga mangabig og kalag, mga kaigsuonan. Di man dautan nga, of course, ang balaan nga kasulatan gi-encourage kita nga magwali sa ebanghelyo. Pero ang motibo dili aron nga sila atong pangwartahan ang mga tao. Normal sa mga pastor, no, sa mga magwawali sa Ginoo, normal na nga angay nga ang nagawali sa ebanghelyo, no, mabuhi sa ebanghelyo. Pero mga kaigsuonan, kung nagwali ka tungod lang sa kwarta, ayaw na lang og wali, kay mga kaigsuonan, ang Dios dili gyud malipay ni ana. Sama kang Balaam nga nagahatag og blessing kang Balak, o naga-curse sa mga Israelites nga gisuhulan siya. Ang tawag sa balaan nga kasulatan kaniya is false prophet. So kung ingana ang motibo nimo, ana ang rason nganong dili ka modawat sa biblical doctrine of election, aron mo daghan ang membro, aron mo daghan ang tithes and offerings, aron mo daghan ang imong mga tagasunod, ang gikinahanglan nga makabig dili ang mga tao, ikaw ang angay una nga makabig. Kaya ang tinuod nga magwawali, ang tinuod nga Kristiyano, ang adunay kasing-kasing, kansang kasing-kasing giilisan sa Dios, sa dili batuhon nga kasing-kasing, kundi kasing-kasing unod, o giilisan ang iyang espiritu niya sa balaan nga espiritu nga diin nagapamuhat sa sulod niya. Di na gyud mausab na gyud ang yutan-on nga mga panglantaw sa kinabuhi. Ug usa na ni ana ang mausab ang panglantaw, ang motibo ngano nga mangabig og kalag. Kay kung ang motibo is para lang sa financial nga consideration, mga kaigsuonan, nagpasabot ka na nga basig kung ang unang nanginahanglan nga kabigon, ikaw pa nga pastor, nga wala man gyud ma-tune in ang imong motibo diya sa pulong sa Dios. Sige ko kaniadto makadungog nga naiwali nga usa gani sa teksto nga ilang ikotlo kadtong gisugo ni Ginoong Hesukristo si Apostol Pedro aron nga mangisda, kay diya sa baba sa isda na nakuha gani ni Apostol Pedro nga kwarta. Ug ang application sa pastor ni ana nga passage mao nga kining kaning pagpangabig og kalag, kwarta ang ihatag sa Ginoo kanimo, ug gamiton ka ng isda, kay isda lagi mao man ang kalag. Kana nga istorya murag gihimo niya nga analogy nga kung mangabig tag kalag nga mga pastor, sa ila ta mo kuha sa atong kwarta. Mga kaigsuonan,
ah, rampant ka ayo ka na sa mga kasimbahanan karon. O kung na uswag ka ni dato ka nga pastor kay kana ang imong gihimo, I doubt kung tinuod nga gospel ang imong giwali. Kay kung kana ang motibo nimo, di gyud gospel ang imong iwali didto sa mga tao. Kay ngano, ang imong estilo, ang imong pamaagi sa pagwali is imo man gyud nga ulog-ulugan ka ng tao. Ngani sa Armenian pa ko, usa sa mga paagi nga kami tudluan sa kaning soul winning is kinahanglan daw nga inig istorya nimo sa pananglita naa kay tao na prospect nimo. Adtuon nimo ang tao kanang prospect nimo. Unya ang imong prospect ayaw istoryahi og kanang dili makahatag og interest sa iya. Kinahanglan daw ang imong istorya kanang makahatag og interest kaniya pananglitan og naa siya'y manok, magsabungay siya, naa siya hiniktan. Ang imong istorya kana ra gyud nga hiniktan nga manok. Kana ra yung manok nga gihiktan niya, imo siyang daig-daigon ana aron gaganahan, og kung maganahan sa dihang padawato nimo kang Ginoong Hesukristo kay mo man lagi na ang kasagaran nga estilo sa Armenianism, mudawat siya kang Ginoong Hesukristo kay ngano giganahan naman siya sa imo. Kay imo man siyang giulog-ulugan, imo man siyang cater unsa ang iyang ganahan. Grabe kaayo ka humanistic mga kaigsuonan kini nga approach sa evangelism. Og sa diha nga na-reform ta ako mga kaigsuonan sa gracias Ginoo nga nakadawat sa salamat gyud nga ang Ginoo naga-lead kanako gikan o palayo gikan ni ana nga mga katudloan. Iya kong gilid og ang nahitabo mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo nga aduna nay pagbuka sa akong mga mata mahitungod ni ana nga sa diha nga magwali sa ebanghelyo mga kaigsuonan. Iwali nato ang tinuod. Og kung adunay violent response kana, biblical kana, daan na kana nga gikan pa sa Bible nga ang mga tinuod nga propeta, no, adunay dili gyud adunay mga responses gikan sa mga tao ug dili gyud sila makahatag og kahimuot kasagaran sa mga tao. Kay ngano man ang mga tao gyud di gyud mo dawat sa kamatuoran. So sa dihang muwali ta sa ebanghelyo, iwali nato that Jesus Christ is the sovereign Savior and Jesus Christ saves sinners. Og si Jesucristo and Him crucified. So kana mga igsuon sa dihang iwali nimo ang ebanghelyo black and white, no, ayog expect nga ang tanan nga mo maminaw sa imo, mo palakpak sa ilang mga kamot. Kay normal kana mga kaigsuonan nga dunag gyoy dili ganahan sa mensahe sa pulong sa Dios. Mga propeta dunay gipangbutang sa dungeons kaniadto sa ilawom sa mga atabay, dito sila gipang preso sa makang Jeremiah. Adunay mga sama sa giingon sa tradisyon nga si Isaias gigabas o gitunga si propeta Isaias unya sa mga apostolis pod. Kay lagi wa man sa Biblia ang ilang kamatayon, kay lagi ang Biblia natapos naman sa kadtong 69 AD ang Book of Revelation natapos naman pagsulat sa 69 AD. So ang mga apostoles suroy-suroy, no, sa daghan nga mga lugar ug nainkwentro nila ang daghan nga mga persecutions. Og sa diha nga nainkwentro nila ang daghan nga persecutions mga kaigsuonan, wala nila gi-adjust ang ilang mensahe nga mura ba og aron nga ang tao makabig. So pagganaganahan nimo ang tao aron nga makabig, aron ganahan ang tao maminaw sa imo. Ang sa diha nga magwalita sa pulong sa Dios mga kaigsuonan, expected na gyud kana nga sa dihang black and white ang imong pagwali sa ebanghelyo. Istoryahan nimo sila nga sila naa
naa sila gapadulong sa impierno, ang ilang kalag nagadungaw, no? Nagadungaw sa kamatayon, o nga sila gyud wa gyud sila paglaom, no? Gawas kung sila mo biya sa ilang pagkamakasasala. Black and white nga sultihan nimo sila nga sila makasasala og nanginahanglan kang Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan. So kana ayaw expect nga sila ganahan gyud ana, labi itong mga kaaway sa Dios, mga taong daan na nga giganahan sa pagpakasala. Di gyud ganahan ni ana, kay ang ebanghelyo si Kristo, mga kaigsuonan, offensive gyud siya sa mga sa uban. Dili tanan nga gipili sa Dios, aduna gyud wala piliya. So expected nimo, no, nga muwali ka ayaw pagganaganahi nga aron makabig nimo sila. Dili ikaw mo imukabig ni ana, pasagdi ang balaan nga espiritu nga mo imukabig ni ana, mga kaigsuonan. Now, atong gisgutan nga mauna kasagaran ang rason nganong sa mga kasimbahanan karon ang mga pastor mo reject sa doktrina, sa doctrine, kasi kaning doctrine of election, mga kaigsuonan. Mo reject sila sa doktrina sa pagpamili sa Dios. Kana man ang rason, kay matod nila mawad-an sila og membro or mawad-an sila og gana sa kaning quote-unquote soul winning. Pero kung tinuod ka nga pastor, tinawag ka sa pagwali sa ebanghelyo, mura kag propeta ba sa Old Testament, muwali gyud ka bisan pa kung detrimental batok sa imong personal nga kinabuhi ang imong calling, kay calling nimo na mo fulfill ka ni ana. So atong ipadayon kini, ato lang gisgutan unsa ang mga babag, no, nganong ang mga kasimbahan karon mo reject sa doctrine of election. Usa na ni ana kining kabalaka ba nga once nga mo dawat ni ini nga kini nga doctrine of election, kini nga doktrina daw, ang pastor mawad-an naggana pagsuroy-suroy, pagwali. O usap pod ni ana, mga kaigsuonan, sa mga babag, no, atong i-series kini, ayaw ka mo kabalaka nga di usa gyud ta maka mo delve ni ini nga subject karon. Ato usang hisgutan ang mga babag, no, nga ang tao, ang usa ka Kristohanon, dili mo dawat sa doctrine of election. Usa pod sa mga babag, mga kaigsuonan, nga ang tao dili, o ang mga pastor karon dili mo dawat ni ini nga doktrina. Gumikan kay doon na sila'y bias daan sa ilang kasing-kasing, no? Ang bias nila, theological bias, nga ang kanhing gitudlo sa ila may tungod sa Dios is God is love. And that love is to everyone. Mogi gitudlo kasagaran karon, mga kaigsuonan, nga tungod kay ang Dios lagi gugma o kasagaran nga ilang kutloon, kining John 3:16 ra bagyod, no? Kining John 3:16 nga for God so loved the world that he gave his only begotten son, no, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. O kana nga bersikulo, grabe gud ang pag-abuso ni ana nga bersikulo ni ining kasagaran sa mga pastor karon, kasagaran sa mga Kristohanon karon. Kay ang ilang tanaw sa world diha, og dili nato sila mabasol kay mo man lagi na ang ilang na nakaugalian og maunay theological background sa ilang denomination. Ang kasagaran karon, mga kaigsuonan, no, ang kasagaran yun nga background nato nagikanta sa Romano Katoliko. Tanan kita niya ang Asia kini man ang the only Christian nation in the Far East, kining Asia, kaning Pilipinas. Pero di man gyud ni tinuod, Politically speaking, yes, kung ang definition ng Christianity is political, no, sa political nga assessment. Yes, Christianity in a sense nga ang nisakop sa ato mga Espanyol, no, o gibautismohan ang mga karaang mga Pilipino nga dili para bagyod convert kadtong gipang bautismohan.
katong unang gipang bautismo dili convert, na pilitan lang silang magpabautismo kay lagi nahulga man sila sa mga Kastila kay kung di magpabautismo patyon man mga kaigsuonan. So kani ato na lang yung prangka-prangkahon ni pagkaistorya mga kaigsuonan diri sa kahanginan nga doon na kitay background ang matag usa kanato sa mali nga theological viewpoint mga kaigsuonan, nga ang tudlo sa ato nga kung hisgutan gani ang Dios, naa sa atong una nga gugma gyud siya. So kung gugma ang Dios mga kaigsuonan, wala siya pinihig kay ang lagi ang atong understanding sa gugma nga dili siya antigong masuko, no, dili siya antigong maligot-got sa usa ka tawo. Kay ang atong una sa gugma is mali, no, ang love. Og ang una nato nga ang tanang tao bisan pa makasasala sila, wala mawala ang gugma sa Dios sa tanan nga makasasala. Kay ang atong giuna-una ang gugma raman pero mali man nga huna sa gugma mga kaigsuonan. Ang definition palang daan sa maong gugma mali na kay ang atong giingon nga ang Dios na higugma, ang gusto nato ipaabot nga ang Dios, no, dili niya balihon ang sala nga gihimo sa tao bato kaniya. Nga ang atong gituan murabag tawhanon ra gid kaayo nga ikaw kung mahigugma ka, no, sama sa definition karon sa LGBT, God is love and kay love man ang Dios daw, bahalag magbinayot ka, bahalag linaki ang usa ka babay, mag LGBT, gay God is love, okay lang na. Pero dili ka na ang giingon sa balang kasulatan mga kaigsuonan. Una sa tanan, before love is kaning justice. Ang atong hunahuna sa Dios is ingana siya nga ang sa una nga ang Ginoo nga atong gi-imagine is bali wala lang sa iya ang sala sa tao. Busa wala siya maligut-gut, wala siya masuko sa tao. Kaya ang atong hunahuna mga kaigsuonan sa Dios nga nahigugma siya bisan ni adtong iyang kaaway. Mismo nga ni karon ang naay mga tudlo nga nangabot karon, no, nga si Satanas daw aduna pay paglaom nga maluwas kay apil si Satanas gihigugma sa Dios. O bag-una nga katudloan na ay akong higala, no, nga nagatudlo niya nakadungog ni ana nga katudloan nga aduna daw salvation bisan ang mga fallen angels kay lagi ang Ginoo is nahigugma apil kanila. Mali kana mga kaigsuonan. Ang balaan kasulatan klaro kaayo, no, nga wala mahigugma ang Dios sa tanang tao. Dunay mga tao nga wala niya gihigugma ug dunay mga tao nga iyang gihigugma. So sa diha gani mga kaigsuonan nga ang atong bias, theological bias mo ay nag-omol kanato nga tungod ni ana nga theological bias mga kaigsuonan. Naana na sa ato sa dihang makaengkwentro kita sa doctrine of election, sa doktrina sa pagpamili, naana tay bias daan na dili man na Dios kanang namili og tao aron iyang luwason, dili man na mao Dios sa Biblia kay ang Dios sa Biblia is gugma man. Sultihan ko ikaw igsoon kung kana ang imong Dios nga nahigugma siya sa tanang tao, no? Kung ang tanang tao gihigugma sa Dios, wala gyud untay maimperno na kay ngano ang tanan iyang gihigugma eh. Walay gihigugma niya nga iyang tugutan nga imperno. Kung gihigugma niya ang tanan nga tao sa kalibutan, una ako no, kung ang tanang tao iyang gihigugma, wa na siya gikaligut-gutan, dapat gitanggal na niya ang imperno.
dapat wa na siya impierno unta nga gibutang. Kay siya may naghimo sa impierno, nagtuo ba day ka nga ang naghimo sa impierno si Satanas? Dili. Ang naghimo sa impierno ang Dios ug gitagana sa Dios ang impierno kang Satanas ug sa iyang mga alipuris, sa iyang mga anghel. So ang bot pasabot nato dinhi, kung ang Dios nahigugma man sa tanang tao gyud nga gusto niya luwason, edi ang una unta niya nga tanggalon ang impierno. Wa na impierno. Dayon kaya man niya nga wadon niya ang kamatayon, edi i-reverse niya ang nagakahitabo karon, tanggalon niya ang kamatayon kay nahigugmagod siya sa tanan. Wala gyud maimpierno, wa nay mamatay, diretso na langit. In fact, kay nahigugma man siya, Dios man siya sa gugma, kay wa naman siya gustong iyang silutan. Apil si Ginoong Hesukristo, di na niya antuson. Kay Dios man siya sa gugma ka, niya wa di siya gusto nga adunay magantos, adunay mga kasakit, adunay kamatayon, adunay impierno. Di wag tangon na lang niya ang tanan nga dautan kung mauman ka na ang klase o matang sa Dios nga atong naa sa atong una-una. Pero ang balang kasulatan, mga kaigsuonan, dili kana mao ang gitudlo sa balang kasulatan. Unang-una, ang Dios siya sa hustisya. Dios siya sa hustisya nga tungod ni ana, no? Magarender siya sa tao sumala sa iyang binuhatan. Mo gani gitudlo sa balang kasulatan nga kung unsa ang gipugas sa tao, mousab kana ang iyang anihon. So ang bot pasabot nato, no, dunay confluence diri, dunay pagtudlo diri may tungod sa God's sovereignty and human responsibility. Atong hisgutan ra gyud, katong gusto gyud nga mo maminaw may tungod sa pagtudlo sa Biblia sa doctrine of election. Sundi lang ninyo kining atong series, kay ato kaning i-series. Anyway, nakasugod naman kita niini. Kay ato sang hinahinayon pagpasabot sa inyo, unsa ang mga butang, ang rason nganong kasagaran sa mga tao karon mo reject sa doctrine of election. So ato pa nang gisgutan sa pagkakaron. So kana ang rason nga ingno nila nga dili man ni biblical kay naa sila'y bias, kay ang Dios nga inaasa hunahuna nila, Dios gyud nga dili antigong mo pasakit, dili antigong masuko, dili antigong maligot-got, dili gusto nga manimalos. Kay lagi ang ilang definition sa gugma is gugma nga walay hustisya. Pero ang Bible unas tanan nagatudlo yun nga ang Dios is a God of justice. Nga sa diha nga ang tao makasala, aduna gyud iyang ipahamtang nga hustisya. Aduna gyud hustisya nga iyang ipahamtang sa taong makasasala. Og tungod ni ana, mga kaigsunan, kay aduna may hustisya nga iyang ipahamtang, ang tao iyang gisilutan sa kamatayon. Kaya matod sa balang sulatan, for the wages of sin is death. Kay ang bayad sa sala o ang suhol sa sala, kamatayon. Naana sa Romans 6:23 nga nagpasabot nga ang Ginoo gyud mosilot gyud og kamatayon. Dili man si Satanas mo silot sa kamatayon. Ayaw mo tuo ni ana mga katudloan nga bitaw mo ingon sila nga sa impierno kuno bahak-hak si Satanas og lipay kaayo si Satanas didto, hari siya unya. Siya ang pinaka-komportable dito sa impierno. So kay siya man ang hari dito, kita ra ang muantos kung makaadto tag impierno, no? Ang makasala mo yung muantos kung muadtog impierno dili si Satanas, kay lagi si Satanas may hari. So mubahak-hak siya kalipay dito. Ay mugtuo ni ana, ang impierno, ang Dios naghimo sa impierno. Og si Satanas, mga kaigsuonan, dito siya paingon sa labing sakit og labing mangitngit nga dapit, no?
nga mo nagpinaka dautan o pinakalaksot, no, nga lugar sa impyerno. Dito i-torture si Satanas kay siya gyud maoy gipreparahan sa impyerno lakip ang iyang mga manulunda. Ug apil na ni ana ang mga makasasala. So ang pasabot nato nga ang Dios manimalos gyud. Vengeance is mine. Vengeance is mine, saith the Lord. Siya ga panimalos. Siya Dios sa hustisya nga ang iyang gugma mga igsuonan dapat i-qualify pod nato nga sa diha nga siya mahigugma sa tao, sovereign ka na nga gugma nga makasasala ang tao pero higugmaon niya luwason gyud niya na. Kay kung dili niya luwason, dili siya mo imuluwas sa mong tao, pasagdan niya nga mo imuhimo sa kaluwasan ng tao. Ang moong makasasala dili gyud na siya mo duol sa Ginoo. Kay nga no, naanad ang makasasala nga nabuhi siya nga halayo gikan sa Ginoo, mga kaigsunan. Subusa, ang Dios is dili nga ingana nga God is love nga tungod ni ana di na lang gyud siya masuko. Di na lang gyud siya maligot-got sa taong makasasala. Dili kana tinuod mga kaigsuonan. Kung dili sa diha nga siya masuko sa makasasala, kana husto lamang kana ug tama lamang gyud nga masuko siya sa makasasala. Kay Dios siya nga walay sala. Og ang resulta sa sala mao ang kamatayon. So kana ang babag no kanang atong gipanghisgutan nganong dili mo tuo sa doctrine of election. Unas tanan kadtong kaganiha nga mahadlok ang mga pastor mo hold ni ini nga doctrine gumikan kay lagi basin unya ang mga pastors, ang mga church members dili na ganahan mo soul winning, dili na ganan mangabig og kalaglagi kay hadlok sila nga wa nay evangelism. Pero dili ka na tinuod. Kay kung kita nga mga magwali, every time magwali kita, no, ilakip gyud nato ang gospel sa atong wali bisan diha sa congregation. Dili kita mawali sa gospel kung dunay bisita lang nga bag-ong bisita nga moabot diha sa simbahan. Dili kana biblical. Ang ebanghelyo despite bisan pa kung mga members na, mga members ra maoy naa sulod sa simbahan. Angay nga ang ebanghelyo dili mawala sa atong mga preaching. Kay unang-una kinsay nahibalo nga kanang membro nimo o kanang membro sa atong sinimo sa atong mga simbahan. Kinsay nahibalo nga dili na tinuod nga save. Kinsay nahibalo nga kanang gasimba-simba nga imong bautismado 10 years ago nga false conversion katong nahitabo kaniya. No, abi lang pod niya nga na-save na siya, abi na niya nga nituo siya pero dili tinuod to nga pagtuo. Unya ang nahitabo gikan sa pagbautismo nimo sige siya simba niya ang nahitabo ra ba? No, sama sa kasagaran nga ginahimo karon sa mga pastor nga i-assure nila ang ilang mga membro sa salvation. Sila ang mo-assure nga save ka na. Of course, di mandautan ka na. Nga, hatagan nimo assurance, hatagan nimo sila og faith and trust sa mga promises sa Ginoo. Angay lang mangyod. Pero, naamang nabatasan sa mga Armenian churches pastors. Nga murag bag sila nagyod ang nahibalo sa spiritual nga estado sa tao. Nga bisan pa kung ang tao dili tinuod nga magtotoo, i-assure na gyud nila nga luwas na. So, wa ka kahibalo nga kanang gi-assure nimo nga luwas na. O kung na-reform ka na karon maayo gani. Nga kanang imong nabautismohan, wa ka kahibalo nga false conversion ra di ang iyang nasinati 10 years ago. Unya karon pag abot ani nga panahona, no, diha pa siya sa dihang gilakip nimo sa mensahe sa imong wali. Now tungod sa
gracias Ginoo, no? Kay kana nga oras, kana nga adlaw gitakda nga diha gyud siya, gitakda sa Dios nga diha gyud siya ma-convert. Ang nahitabo nga na-convert siya diha tungod kay giwali man nimo ang ebanghelyo, apil sa imong wali. So tanan nga wali nato dapat nga dili evangelism nga ang tanan wali evangelism, no. Ang tanang wali dapat evangelistic, meaning nga dunay elemento sa gospel sa atong mga wali. So ayaw kahadlok ni anang kabalaka ba nga di ka na makawali sa ebanghelyo, orang imong mga kauban sa simbahan mawad-an na gana sa pag-share o pag-evangelize. Kay every time nga mawali ka, naagyod ang gospel, na element sa gospel sa passage sa scripture. Kay imposible kaayo nga dunay passage sa Bible nga wala si Jesus Christ. No, every passage of the Bible do nagyo elemento mahitungod kang Jesus Christ. So ayaw kahadlok ni ana, dili ka na tinuod. No, og kung ikaw gusto nga magwali ka sa karsada o mag Bible study ka, moadto ka sa mga dili magtotoo nga maga Bible study, ay kahadlok nga magahupot ka sa doctrine of election. Kay ngano? Nagkana nga doktrina nahimo mo propel na hinuon kana sa imo, mo encourage na hinuon kana kanimo. Nga the more nga naa kay confidence nga ang Dios di ay dunay mga tao no nga gipili niya nining kalibutana. The more nga ang imong kasing-kasing dunay pagsalig nga dili vain ang imong mga preaching, ang imong mga Bible studies, ang imong ministries. Sa dihang moadto ka, mogawas ka aron magwali sa pulong sa Dios. Confident ka karon nga di ay ang imong ginahimo inline lang kana sa Ginoo, sa iyang pagpamili sa mga tao. So confident ka nga do na gyud mga tao nga iyang gipili ug dili vain ang imong preaching. Kumpara ka na sa doktrina nga mura og sulagma lang ba nga ang tamoy gabuot nga maluwas kung kung siya mo dawat kang Ginoong Kristo, kang Ginoong Kristo. I-compare ka na, mas dako gyud ang atong confidence sa dihang magwali ta sa gospel kung aduna kitay pagsalig nga ang Ginoo pod nagahimo sa iyang trabaho, sa iyang role ingon nga Dios. Sa wala pa buhata ang kalibutan, naa na sa role nga gihimo alang sa iyang mga pinili. Confident ka. So the more nga naa kay biblical foundation, mga kaigsuonan, niining doctrine of election, the more usab confident ka sa imong pagwali, sa imong evangelism, sa tanan, sa imong mission fields. Confident ka. Kinsa man ang mga dagko nga mga missionaries sa tibuok kalibutan, dili mga Armenians. No, ang unang naghimo og foreign mission work mao si John Calvin, mga kaigsuonan. Tanawan ninyo sa history. Wala sa history nga si Armenios dunay daghan nga missionary activities. Wala gyoy mabasa nimo sa kasaysayan, no? Ako mo challenge ko ni atong mga Armenians moingon nga ang Calvinism mo pakgang o mo babag sa evangelism, sa mission. Mo challenge ko kanila, mga kaigsuonan. Asa makita sa kasaysayan. Kaya ang unang ang unang naghimo og missionary endeavors, foreign mission work sa kasaysayan mo si John Calvin. No, kay balumang kita, si John Calvin usa sa mga pastors dito sa Geneva, no? Kay reform man lagi ang Reform nga church, dunay plurality of pastors. So dunay tulo ka pastors dito sa Geneva congregation nga gidumala ni John Calvin. Si John Calvin, si Verit ug katong si kining isa, no? Akong nakalimtan ako. Tulo ka pastors ang nagadumala sa church dito sa Geneva. Og si John Calvin, no, maoy nanguna ni ana nga endeavor sa foreign mission work.
sa foreign mission work, asa nila gipadala ang ilang mga missionaries dito sa France, dito sa Pransya. Ug kining ilang missionaries gipadala sa Pransya kay gikan man sila sa Switzerland, sa Geneva. Mga noble blood kining mga tawhana, mga kaigsunan. Ang mga preacher ni John Calvin dito, mga missionaries, mga noble men, mga bughaw ang dugo, matud atong mga kaigilaang mga Tagalugan. Ang mga magwawali niya dito na gipang persecute, gipang patay, no? So ang gihimo ni John Calvin dunay underground church nga gihimo niya dito sa France nga sikreto. Kay kabalo man kita nga sa kasaysayan, no, sa dihang wala pagani master si John Calvin dito sa Geneva, doon na persecution nga nahitabo batok sa mga friends Huguenots. Itong Huguenots ang tawag niya na sa mga historian. Doon na persecution nga nahitabo batok sa mga friends Huguenots. O kadto sila, ang Huguenots mga kaigsunan, mga protestante kadto. O nagatuo kadto sa Protestant doctrine of predestination. No, gikan sa nahitabo kadto sa 15th to 16th century. So ayaw og tuo nga ang Arminianism mo'y mga haring gangis diya sa mission work, mga kaigsunan. No, dili. Sa kasaysayan ang unang naga-mission sa Protestant history, mga kaigsunan, mao si John Calvin. Dayon, sa kasaysayan, ug kung gusto mo nga mo communicate sa ako ug asa na nga reference makita, ako ka mong hatagan pag communicate lang, messenger lang. Ang sunod, mga kaigsuonan, nga dunay gugma sa mission work nga Calvinista, ug atong panahon na wala pay Arminian nga nagahimo og foreign mission work. Diya sa kasaysayan sa Scotland, mga kaigsuonan, sa Scotland, doon na may tulo ka mga kingdoms nga gihiusa dito sa kanang Great Britain. Kanang gitawag nga England, Scotland ug Ireland. Kining tulo ka gingharian, mga kaigsuonan. Sa panahon kadto sa mga Puritans sa mga 17th century, no, ang era niya. Ang nahitabo, mga kaigsuonan, nagpadala sila dili nagpadala adunay proposal kay ang American continent na discovery naman ni Christopher Columbus diya sa mga 1492 mo ni sa kasaysayan ug sa Amerigo Vespucci. Sa diha nga na-discovery ang American continent, mga kaigsuonan, ang mga American Indians, mao'y nagpuyo dito o subjugate ka na sa mga European nga mga explorers. O ang nahitabo ni ana, sa diha nga daghay mga Europeo nga nangadto sa American continent, doon na usab mga tao nga gusto nga ang gospel, no, iwali dito kay dili lang kay mga Portuguese ang adto sa American continent, di lang mga Espanyol, no, apil gani ang Pilipinas na anhian sa mga Espanyol, sila ni Ferdinand Magellan. So adto tag kasaysayan usa nining mission work, mga kaigsuonan. So adunay mga plano nga ang Amerika nga karon daghanay mga European nga nagaadto sa Amerika, kay lagi mo ang uban ganahan mo atong Amerika kay tungod sa ekonomiya, ang uban tungod sa kaning gusto lang gyud sila nga mabuhi sa bag-ong kalibutan. So daghay mga rason nga nanganong ang mga Europeans nangadtog Amerika. Ug niining mga panahon ng mga kaigsuonan, si Alexander Henderson, usa sa mga Scottish commissioners dito sa Assembleya sa Westminster Assembly sa 1646 to 47,
naghatag og naghimo siya proposal, no, nga sa mga Presbyterian nga naay himuon nga missionary endeavor sa Amerika. Kaya lagi ang Amerika karong ang atong panahona. Daghan naman ang mga lumulupyo dito, mga colonists or mga settlers sa Amerika atong panahona. So doon ay mga huna-huna sila for foreign mission work, which is kana nga huna-huna nasulat ko dug na kay mo connect ko. So murag hinay ang atong koneksyon mga kaigsuonan. So kung na kay panahon mag-ampo para kanato, no, i-appeal og ampo ang atong pag-live dinhi kay daghang gyud kitay maipaambit sa inyo.